gather, may your Spirit work within us. As we gather, may we glorify your name, knowing well that as our hearts begin to worship, we'll be blessed because we came. We'll be blessed because we came. Sa ngalan sa Amahan, sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Hesukristo ug ang gugma sa Dios ug ang padakiusa sa Espiritu Santo manaa kaninyo. Manausap kanimo. Tungod kay ikaupat mang Domingo kagahapon, pitsa 19 sa Marso, wala gisaulog ang pista o solemnidad ni San Jose isip kaning husband of Mary. So karong adlaw mao ang pagsaulog sa solemnity sa iyang pagkabana ni Maria nga inahan ni Jesus. Nya dinhi sa diini atong iampo bisag gahapon nila gi-celebrate ang birthday sa ato mga leader sa simbahan dinhi sa Sugbo. Ang atong talahorong Arsobispo sa Sugbo, si Archbishop Jose Espalma, nagsaulog sa iyang birthday gahapon. O ang ato sa media liaison officer o rector sa seminary, San Carlos Seminary College, si Monsignor Joseph Tan. Gahapon sila nagsaulog, pero karon man ang pista ni San Jose, mga Jose man ni sila. Kuyog sa nato ron, ang Doros Hermanos de San Jose, mga buotan kay mga naong nagkuan sa ni sila, nagpasidungog sa ni sila ni San Jose isip mga buotang mga mamumuo o mga bana. Ambot mo agri bang mga asawa ani nila agri ba ka, pero mao ni ang ilang yaning ipaningkamutan na maliwat sila ni San Jose, ang Doros Hermanos de San Jose. Uban ni San Jose atong iampo nga magmalinawon ang katawhan o ang mga nasod sa tibuok kalibutan, ilabi na dinhi sa atong nasod, ang mga bana mahimo untang matinud-anon o mapinanggaon nga magbalantay og tig-amuma sa ilang mga asawa o pamilya, sama ni San Jose nga nagbantay ug nag-amuma sa iyang pamilya nga kuyog ni Maria ug ni Jesus. Iampo sab nato ang ato mga benefactors and donors nga pinaagi ni San Jose, mabubuan sila sa mga grasya nga ilang gikinahanglan, labi na gyud kaning namalit kanunay sa atong mga slots dinhi para sa atong proyekto. Ato karong andamon ang atong kaugalingon pinaagi sa paghinumdom o paghinulsol sa atong mga sala. Nagakumpisal ako sa Dios nga makagagahom sa tanan o kaninyo mga igsuon nga nakalapas ako dako uyamot sa huna-huna, sa pulong ug sa buhat ug sa wala pagbuhat sa kinahanglang buhaton. Kay akong sala, akong dakong sala. Busa nangamuyo ako kang Santa Maria kanunayng ulay sa tanang mga anghel o mga santos o kaninyo mga igsuon, aron inyo akong iampo sa Ginoo nga atong Dios. Kaluy-an unta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan o pasayloon sa atong mga sala. Dadon unta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Himaya sa Dios didto sa langit ug kadait sa iyang mga tao dinhi sa yuta. Ginoong Dios langit nong hari, Dios Amahan makagagahom sa tanan. Nagasimba kami kanimo, nagapasalamat kami kanimo, nagaday kami kanimo tungod sa imong himaya. Ginoong Hesukristo, bugtong anak sa Amahan, Ginoong Dios, Kordero sa Dios, ikaw nagawagtang sa sala sa kalibutan, kaluy kami.
Ikaw nagalingkod sa tuo sa Amahan, dawata ang among pangamuyo. Kay ikaw lamang ang Santos, ikaw lamang ang Ginoo, ikaw lamang ang labing halangdon o Heso Kristo, uban sa Espiritu Santo, diha sa himaya sa Dios Amahan. Amen. Mag-ampo kita. O Dios nga makagagahom, gitugyan mo ang sinugdan nga mga misteryo sa kaluwasan sa tao ngadto sa buutan nga pagbantay ni San Jose. Ubos sa iyang panabang itugot nga ang imong simbahan mag-amping niini kanunay ug magdala niini ngadto sa kahingpitan diha sa iyang tahas sa pagpangluwas. Pinaagi sa among Ginoong Hesukristo, imong anak, nga buhi ug hari uban kanimo dihas kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Pagbasa gikan sa ikaduhang basahon ni Samuel. Niadtong gabiuna gisultian sinatan sa Ginoo, ingna ang akong alagad nga si David, kini ang gisulti sa Ginoo. Buhatan ba ako nimo balay nga akong kapuy-an? Og inig kamatay mo, ilubong ka tupad sa imong mga katigulangan, og himuon kong hari ang usa sa imong mga anak, og ligunon ko ang iyang gingharian. Siya ang magtukod og usa ka templo alang sa akong ngalan, ug palungtaron ko ang trono sa iyang gingharian hangtod sa kahangturan. Ako maiyang amahan, ug siya maakong anak. Kung makasala siya, kastiguhon ko siya, ingon sa buhaton sa usa ka amahan ngadto sa iyang anak. Og palungtaron ko ang imong banay o gingharian hangtod sa hangtod. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Dios. Ang anak ni David, mabuhi hangtod sa kahangturan. Ang anak ni David, mabuhi hangtod sa kahangturan. Ang mga kaayuhan sa Ginoo, akong awiton hangtod sa kahangturan. Latas sa tanang kaliwatan, magsangyaw ang akong baba sa imong kamatinud-anon. Kay miingon ikaw, ang akong kaluoy nagabarog sa kahangturan. Sa langit imong gilig-on ang imong kamatinud-anon. Ang anak ni David, mabuhi hangtod sa kahangturan. Naghimo ako kasabutan uban sa akong mga pinili. Nanumpa ako kang David ngay akong sulugoon. Hangtod sa kahangturan, ligunon ko ang imong kaliwat. Ug pabarugon ko ang imong trono sa tanang kaliwatan. Ang anak
ni David. Mabuhi hangtod sa kahangturan. Muingon siya kanako, ikaw ang akong amahan. Ang akong Diyos, akong bato, akong manluluwas. Hangtod sa kahangturan, patunhayon ko ang akong kaluoy alang kanimo. Ug ang akong kasabutan uban kanimo, nagabarog nga malig-on. Ang anak ni David, mabuhi hangtod sa kahangturan. Pagbasa gikan sa sulat ni San Pablo ngadto sa taga-Roma. Mga igsuon, gisaad sa Dios alang kang Abraham ug sa iyang mga kaliwat nga maiya ang kalibutan. Gihimo kining sa ara dili tungod kay gituman ni Abraham ang balaod, kundili tungod kay mituo siya og gimatarong sa Dios. Busa ang saad gipasikat sa pagtuo aron kini maangkon ingon nga gasa sa Dios alang sa tanang kaliwat ni Abraham, dili lamang kanila nga nagtuman sa balaod, kundili ni adtong nagtuo usab sama kang Abraham. Kay si Abraham mao ang espirituhanong amahan natong tanan. Sumala sa kasulatan, gihimo ko ikaw nga aamahan sa daghang mga nasod. Busa ang saad maayo gayud atubangan sa Dios nga gituuhan ni Abraham, ang Dios nga nagbanhaw sa mga patay ug maoy nagbuhat sa tanang pinaagi sa pulong. Mituo ug milaom si Abraham bisan sa panahon nga wala na siya'y kalauman nga mga anak pa, busa nahimo siyang amahan sa daghang mga nasod. Sumala sa kasulatan, ingon ni ana kadaghan ang imong kaliwat. Busa si Abraham gimatarong sa Dios gumikan sa iyang pagtuo. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manausab kanimo. Pagbasa gikan sa santos nga ebanghelyo sumala ni Mateo. Himayawan ikaw, O Ginoo. Si Jacob mao ang amahan ni Jose, ang bana ni Maria, nga maoy inahan ni Jesus nga ginganlag Mesiyas. Mao kini ang kaagi sa pagkatao ni Hesukristo. Ang iyang inahan nga si Maria sinayura ni Jose, apan sa wala pa sila magtipon, nakamatikod si Maria nga nagsabak siya sa lalang sa Espiritu Santo. Si Jose nga iyang pamanhunon, tao nga matarong, apan dili siya buot nga pakaulawan niya si Maria atubangan sa mga tao. Busa naglaraw siya sa pagpakigbulag kaniya sa hilom. Samtang naghuna-huna siya niini, mipakita kaniya ang usa ka anghel sa Ginoo
pinaagi sa damgo og miingon, Jose, kaliwat ni David, ayaw kahadlok pagpangasawa kang Maria, kay ang iyang gisabak lalang sa Espiritu Santo. Manganak siyag lalaki ug nganli siyag Jesus, kay luwason niya ang iyang katawhan sa ilang mga sala. Busa sa pagmata ni Jose, gituman niya ang gisugo sa anghel o gipangasawa niya si Maria. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daigon ikaw, O Kristo. Gipanagna sa atong unang pagbasa nga dili si David ang magtukod og balay og gingharian nga mulungtad hangtod sa kahangturan. Giingnan siya sa Ginoo pinaagi sa propeta nga ang usas imong mga anak or tawgon nito kaliwat maoy motukod og balay para kanako og kining maong gingharian dili gid ni malumpag hangtod sa kamatayon. Kinsa maning anaka ni David? May kay mo ani, no? Pero ang uban wa sad kahibaw. Si Jesus gitawag di siya og anak ni David. Kay kaliwat siya ni David diin ang saad sa pagpalungtad sa gingharian ni David nga di na gyud mapukan anha mahitabo. Pero ang gingharian nga gitukod ni Jesus dili gingharian nga parihas kang David nga territorial niya human kay territorial man para mo expand ilang buntugon ang lain nga mga gingharian nga duna say territories aron mo expand. So ang gingharian nga gitukod ni Jesus dili na territorial. Gihisgutan sa ikaduhang pagbasa nga si Abraham. Ang pagtuo ni Abraham mo'y nakapahimo niyang amahan sa daghang mga nasod. Daghang mga nasod. So ang pagtuo mo'y sentro. So dili na ang teritoryo kung dili ang pagtuo. Di man kamaos David ani. Kung tagaan siya aning maong misyon, di siya kamao. Si Abraham, wasad siya kibaw nga mao din ning klasiha sa kaliwat ang iyang maangkon. Pero pariha og pagtuo si Abraham og si Hari David, pariha silang pagtuo sa Ginoo. Unsa man kanang pagtuuha? Hibaw mo? Unsa man pagtuuha nga pariha si Abraham og si David. Wa mo kay bawo no. Si Harosan. Ang pagtuo nga usara gyud Dios. Usara ka Dios. Nya karon pag-abot na sa panahon ang nipatuman niini nining maong pagtuo mao ang saban ang tao nga ginganlan og Jose. Kaliwat ni David, anak ni Jacob. Kaya kaning magbalik-balik ra maningan sa mga tao sa unang panahon. Jacob ang ngalan sa anak ni Isaac nga nahimong amahan sa 12 ka mga apostoles or 12 ka mga nasod. Pag-abot na ni Jesus, anak ni Jacob, pag-abot ni Jose, anak ni Jacob, si Jose nahimong ama-ama ni Jesus nga nagtukod sa bag-ong nasod sa Israel, ang piniling katawhan sa Dios gibase sa 12 apostles. Nya kining 12 apostles mao ni ang nagsabwag sa pagtuo sa tibuok kalibutan ug kinsa toy motuo niining pagtuo nga gisabwag sa mga 12 ka apostoles mahimong anak sa Dios. Kita dinhi anak nata sa Dios. Lingi ay mong tupad.
na anak ka sa Dios. Kuwang kay taaning pagpahinumdom mo kay usay ako anak ra ko ni Severo og ni Bali. Kusog kay taana nya ang ato pa yung kaliwat atong subay-subayon, pero never gid ta kaayo nga moingon anak ka sa Dios. Di ba? Kuwang kay taani anak ka sa Dios. Muna ang anak sa Dios lahi ni sila kinaiya. Unsa man ni sila? Magsigig higugmaay bisan pa og dili kaliwat, dili parihag naong, dili parihag color, dili parihag nasod. Magsiginig higugmaay ang anak sa Dios. Nya, kumusta man sa inyong balay? Nahigugma ba mo sa tanang mga tao nga muanhas inyo? Hilom na. Og mao ni ang problema ros kalibutan kay wa maghigugmaay ang mga nasod. Naalagya po ng territorial nga mga boundaries. Unya kining territorial boundaries ipaglalaban ko ni hangtod sa kamatayon. Munang doon natay kanta nga ang mamatay ng sa tanay sumpay na dahil sayo. Kinsa man itong gipasabot ana ang bandera sa Pilipinas. Ambot lang tinuod bang nagpakamatay. Kamo taga Pilipinas mo anda mo pakamatay sa Pilipinas. Ay usapa. Dahil abroad kay anitas Pilipinas patay ta din yun. Adto ta abroad ta mo kasagaran. Sorry ha ninyo mga abroad kamo ra bay daghan kay gipalit nga salat. So kuan ba? Testing lang ni ba pero daghan man sang ni abroad kay para itabang diri sa atong Pilipinas. Pero timan ang magpakamatay dahil sayo giguba na ni Kristo. Gihimo na niyang usa ka nasod sa mga magtotoo ug maunay giprotektahan ni San Jose. Kung wap a pangasawa ni Jose si Maria, wap niya dayon nagpangasawa, dili unta madayon sad si Jesus og tukod sa maong gingharian. Kay mamatay man to si Jesus kay si Maria mabuntis nga way bana, muburot ang tiya ni Maria nya way bana, batuon man tos mga tao hangtod mamatay kay mao man ay balaod nila sa una. So para maprotektahan si Maria, ang Ginoo mihangyo ni Jose. Bisag si Jose wa kayo kauyon atong maong sitwasyon, aksyon unta siyag biya, gihangyo os Ginoo nga ayaw kahadlok pangasahuas Maria kay anak nas Espiritu Santo, matuman ang pagtukod og bag-ong gingharian sa kaliwat ni Abraham. Pinaagi ni anang ipanganak naginganlag Jesus or nganlan mo siyag Jesus. O mo to nibalik si San Jose to protect the promised Messiah, to protect the church, to protect Mother Mary. Ug mao nay kinaiya or role ni San Jose nga portisang ninduta. Giunsa man ni San Jose aron mahimo niya ang iyang kaning gitawag og role ba sa kaluwasan, ang iyang papel sa kaluwasan. Giunsa niya paghimo? Mausad ni ang atong ma-imitate ni San Jose. Gusto mo masayod? Gatutok malamon ako. Gusto mo? Sige. Ako lang yung gisummarize into 3 P's. Tulo ka P. Ang unang P, ang iyang pag-ampo. Prayerful life. Pag-ampo. Kinabuhi sa pag-ampo. Mabata na si St. Francis, St. Francis naman, Pope Francis, naghimo siya promosyon adtong pag-anhin niya katong sa Yolanda nga mga victims pagmisa niya dinis ato ni sikato katubitang maghigda nga San Jose. Maghigda ba? Tug. Muna nauso na sa naron nga inigmisa
matug panahos misa. Kanang inigwalis pare matug. Ngano man nga gisunod ako San Jose pader. Kay si San Jose kasagaran sa iyang mga dagko nga desisyon og mga mensahis Ginoo gipaagis iyang damgo. Karon di ay mubiya unta siya ni Maria sa damgo giingnan siya nga balik ngadtong Maria. Og napay sunod aning mga pahimangno sa Ginoo giagis iyang damgo. Pero actually it was prayer. Maampuon nga kinabuhi. Di ba kung matug ka unsa may mahitabo ini katog nimo? Ika pa'y nag-handle, ika pa'y nag-control sa imong lawas. Wala na, malimot ka. Di ba? Malimot ka. Ang tinuod nga pag-ampo, malimot gyud ka sa imong kaugalingon, ma-focus ka sa presensya sa Ginoo. Gitawag man gani na ang highest nga experience of prayer, gitawag na contemplation. Sa manang contemplation, kanabang mawa kas imong kaugalingon nya maputos kas presensya sa Ginoo nga para nimo muralag 1 minute ang maong experience pero niabot na di ay 3 days nga wa kay undang-undang ug luhod. Inana contemplation. Nakasway na mo ana? Ha? Wa sa ko kasway. Atong suwayan mao na pag-ampo, total surrender to God. Ikaduha, life of purity. Purity ba? Muna importante kay ng purity, chastity, virginity. Nakaron giguba gid nas kalibutan. Di na nauso virgin oy. Unsay dili? Kanunay gina nga requirement aron makanindot ang atong discernment, manindot ang atong paghimog desisyon, labi na gining desisyon sa pagminyo. Kaning desisyon sa pagminyo ba? Nindot kaayo kung ang babae o lalaki nga nagminyo ni preserve sa ilang virginity, sa ilang purity. Dili kay magminyo tungod kay mabdos na, magminyo kay naanay anak, magminyo kay naanay nahitabo, nag-premarital sex na, kuyaw kay nastanan. Muna si Maria o si Jose na minyo nga pulos sila pure and virgin. Na siya virginity, purity. Muna ikaduhang P. Kinsa ninyo ang nakakomply ani kaning duha ka P? Prayer o purity. Tas kamot. Parihata. Anay usa dito sloyon ana isas kamot. Congratulations. Ikatulo nga P is poverty. Ang pagpuyo sa kakabos. Si San Jose kahibaw nga ang iyang anak kuan Ginoo makahimo bisan unsa. Pero unsay gibuhat ni San Jose? Nga sige ra gid siya pamanday. Muna kamo mga Doros group na kasagaran nyo construction mo ng inyo, so kanang pagpamanday gamay kay sweldo ang panday no sa una labi na gyud nagpabiling kabos o gihigugma ni Jose ang kakabos. Si Jesus pod nga iyang anak misunod pod niya isip panday. Wasad mo ingon si Jesus pa kamao man kumuhimog milagro pa usbon taning balay na to himuon taning mansyon kakapoy ba ning sigig panday ani apil sa Jesus og pamanday. Ginoo siya pero gisunod niya ang kinabuhi sa iyang amahan. Panday, pobre nga kinabuhi. Unya si Jesus nanudlo pagid ani, di ba mo man gaon na sa iyang panudlo, bulahan kamong mga kabos. Muna dinis ato kabos kita kanunay munang sige ra gitag pangayo in a form of sluts. Sige ra gitag pangayo nya kana sang tanang ihatag dinhi gastuon gina nato para simbahan. Why ibilin? Wa ta anang panghuna-huna nga magtigom kung dili mga lagad nya unsaon pag-alagad kung gikinahanglan magtukod tag building sama ning atong kumbento magtukod ta. Nya asam tag kwarta, mangayo. Pinaagig slots. Kamo sang namalit og slot, nakatampo na mo sa
kinabuhi nga kabus. Kay inyo manggihatag ang inyong mga kwarta ngadto sa simbahan without expecting anything material in return. Nindot kay na. Pila na may atong halin karon. Atong tanawon, salamat ni San Jose. Ang atong SBF DAG na natay halin nga 10,309 kaslats. Pakpak. Salamat. Ang ato sang paras pista, ang GPHJ, nahalina na po taog 3,938 kaslats. Pakpakya po. Nindot ani, no? Yamaw ni ang atong kakabos, magsalig lang ta sa donasyon. Muna ang simbahan, magsalig yung donasyon. Unsa may bunga ni ining tulo kapi sa kinabuhi ni San Jose o sa atong kinabuhi, ang prayer maunay atong power. Muna si San Jose wa gyud mabuntog si yawa. Ang simbahan di sad mabuntog sa yawa. Di sa gyud mahadlok og yawa. Kay nga naman prayerful man. Pero kanang dili magampo, na hadlokan kay nagyawa. Digilingay mong tupad. Yung na hadlok ag yawa. Ay, mahadlok. Simba ko, lolo, ana. Ay namang imong power, prayer, kanisang purity, maghatag ni nato og tinuod nga kalipay, true happiness. Kanabang kalipay sa kasing-kasing. Ang tao nga pure and virgin, both body and spirit, is always happy. Tanawan ang dili pure. Tanawan ang manag-uyab nga maghimog premarital sex, inig-uli ana, kusmod na kay nagmanga naong. Luya pagyod. Pero tanawan ang mga manag-uyab nga mag-date niya, wa gyud gihimong premarital sex o mga sexual intimacies, inig-uli ana, lagsik lang yapon kay na, energetic pa kaistanan. Wasad mo kasuway. Sunod, unsa may so happiness and purity, peace and happiness. Kaning kuan, poverty, unsa may power ani. Unsa man? Total, complete nga satisfaction. Kanabang wala ka nang hahanapin pa. Ang tao nga nahigugmas kakabos, kanunay satisfied, dili magpangita. Muna si Jose, relax kaayo. Si Jesus, relax kaayo. Si Maria, relax kaayo. Nga naman, they choose to be poor. Katapusang lingi si Montupad, pangutan ay na, relax ra ka? Na-relax ra ka karon? Oy, daghan kayong na-stress karon, daghan kayong stress, daghan kayong daghan kay kabalakas kinabuhi. Sila si Jesus, si Jose ug si Maria, pagka-relax, nanganak lang dito sa pasungan, relax. Gi-reject, relax. Gisugo nga pabakwiton nga to sa Ehipto, ni bakwit og tungang gabi, relax. Wa gyud mayon nagkaratol-ratol. Katugay bata nga nihilak, ratol ang mandagan. Ayaw karatol. Karon og maglinog, relax. Ini kahugno aning simbahan, relax. Ni kamatay, relax. O di ba? Inig nga ang imong bana, relax. Og adto na mga bit ang imong bana, adto na silingan, relax. Imong bana, ang imong anak, buotan, relax. O niya, kung ang imong anak musuyo, relax. Nabi tayo nagpatambag na ako karon, padir, ang akong anak na asprisuhan. Igo lagi aning suyo, padir. Unsa man tay akong buhaton, ang una gid na akong i-text, relax. Ana, mao na ang poverty. Ngano man, kita bitaw dinhi, dagko kay tag mga projects nga nahimo. Sobra na god ni ang atong projects og 150 million. Daan ni dinhi, datong kapilinya, ana. Naratol bagod ta? Kamusang namalit og slots, naratol bagod mo? Relax ay. Pero kanang wa mamalit, ratulon.
Pamalit na mo para di na mo maratol. Sige na manindog na ta. Atong ipadayag ang atong pagtuo. Nagatuo ako sa Dios Amahan, makagagahom sa tanan, magbubuhat sa langit ug sa yuta. Ug kang Hesukristo iyang anak nga bugtong Ginoo nato, nga gipanamkon sa lalang sa Espiritu Santo, gianak ni Maria nga Birhen, gisakit sa sugo ni Poncio Pilato, gilansang sa krus namatay ug gilubong, mikunsad sa mga minatay, sa ikatulo ka adlaw nabanhaw, mingsaka sa langit ug nagalingkod sa tuo sa Dios nga Amahan, makagagahom sa tanan. Gikan dito mobalik siya aron paghukom sa mga buhi ug sa mga minatay. Nagatuo ako sa Espiritu Santo, sa Santa Iglesia Katolika, sa kaambitan sa mga santos, sa kapasayloan sa mga sala, sa pagkabanhaw sa lawas ug sa kinabuhing dayon. Amen. Mga igsoon, sa pangaman ni San Jose, ang buutan ug matinud-anong sulugoon sa Dios, atong ipadangat ang atong panginahanglan ngadto sa Ginoo uban sa masaligon nga kasing-kasing. Muingon kita, langitnong Amahan, pamatia ang mga pag-ampo sa imong mga anak. Langitnong Amahan, pamatia ang mga pag-ampo sa imong mga anak. Nga ang labing santos nga Amahan, kinsa nagpadayag sa misteryo sa manunubos ngadto kang San Jose, ang taong matarong, mahimo nga kanunay kitang andam sa pagtuman sa iyang kabubuton, magampo kita sa Ginoo. Langitnong Amahan, pamatia ang mga pag-ampo sa imong mga anak. Nga ang Ginoo nga naghimo kang San Jose, nga tigbantay sa manunubos ug sa iyang labing balaan nga inahan, pinaagi sa pangama ni San Jose, mapanalipdan ang simbahan sa iyang anak nga gitubos, pinaagi sa iyang dugo, magampo kita sa Ginoo. Langitnong Amahan, pamatia ang mga pag-ampo sa imong mga anak. Nga ang galuwas ni San Jose gikan sa iyang kagulanan, pinaagi sa usa ka anghel diha sa damgo, mutabang kanato dinhi sa atong kabalaka, alang sa atong inadlaw-adlawng mga panginahanglan, ug diha sa atong pag-atiman sa atong banay ug sa atong mga minahal sa kinabuhi, magampo kita sa Ginoo. Langitnong Amahan, pamatia ang mga pag-ampo sa imong mga anak. Nga ang anak sa Dios nga naghago kauban ni San Jose, isip panday dito sa Nazaret, makakita sa mga panginahanglan sa mga mamumuo, aron madawat unta nila ang makiangayong ganti sa ilang paghago, magampo kita sa Ginoo. Langitnong Amahan, pamatia ang among pag-ampo sa imong mga anak. Nga si Halangdong Teofilo Kamumot, isipon unta sa Ginoo nga takos nga mabayaw, ngadto sa altar sa mga santos, magampo kita sa Ginoo. Langitnong Amahan, pamatia ang mga pag-ampo sa imong mga anak. Nga ang mga proyekto dinhi sa atong simbahan, nga pinaagi sa pangama o paggiya ni San Vicente Ferrer, magmalampuson og mahuman unta, sumala sa atong mga giplano o gipangandoy, magampo kita sa Ginoo. Langitnong Amahan, pamatia ang mga pag-ampo sa imong mga anak. Nga ang tanang mga benefactors ug donors sa atong simbahan, nga mihatag og pinansyal ug lain-laing hinabang, ug alang sa mga nagtrabaho dinhi sa atong mga proyekto, nga hatagan unta sila sa Ginoo, ug daghan pang mga grasya sa ilang kinabuhi, malikay sila sa mga kadautan, ug mulampos unta ang tanan nilang mga paningkamot, magampo kita sa Ginoo. Langitnong Amahan, pamatia ang mga pag-ampo sa imong mga anak. Nga si San Jose, kansang kamatayon gitambungan ni Jesus ug Maria, pinaagi sa iyang pangama, sudungon nga mahigugmaon sa Ginoo ug ang mga himatyon ug ang mga nangamatay, ug itugot kanila ang Dios nung kaluoy, magampo kita sa Ginoo. Langitnong Amahan, pamatia ang mga pag-ampo sa imong mga anak.
makagagahom og mahigugmaong Dios, dawata ang among mga pag-ampo nga gituboy nganha kanimo diha sa gugmag pagtuo sa pangama ni San Jose, pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Mga igsuon, pag-ampo kamo aron kining ako ug ang inyong sakripisyo, dawaton unta sa Dios Amahan makagagahom sa tanan. Dawaton ta sa Ginoo ang sakripisyo gikan sa imong mga kamot, alang sa pagdaig sa imong may singalan, alang usab sa puslanan ug sa tibuok ng santos nga simbahan. O Ginoo, sama nga sa amahanong gugma gialagaran ni San Jose ang imong bugtong anak nga gianak ni Maria nga Birhen, itugot usab nga mag-alagad kami sa imong mga alampuanan uban ang limpyo nga kasing-kasing, pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo manaa kaninyo, Manasab kanimo. ibayaw ang inyong mga kasing-kasing, Among gibayaw ngadto sa Ginoo. magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. Amay ug matarong. Santos nga Amahan, Dios nga tunhay makagagahom sa tanan, angay ug matarong gayud nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit, ug nga kami pinaagi sa angay mga pagdaig, magahibaya, magpasidungog ug magasaulog kanimo sa solemnidad ni San Jose. Kay siya ang tao nga matarong nga gihatag mo nga bana ni Birhen sa Birhen nga inahan sa Dios. Siya ang alagad nga maunongon o mahuna-hunaon nga gibutang mo nga pangulo sa imong panimalay aron sa iyang pagkaama-ama magbantay sa imong bugtong anak nga mao si Jesucristo among Ginoo nga gipanamkon sa gahom sa Espiritu Santo ug busa uban sa mga kasing-kasing nga puno sa gugma. Duyog kami sa mga anghel karon ug sa tanang adlaw sa among kinabuhi sa pag-awit sa imong himaya diha sa usa ka awit sa way hunong nga pag-ingon. Santos, Santos, Santos nga Ginoo, Diyos sa kagahuman, puno ang langit ug yuta sa imong himaya, usana sa kahitasan. Dayon ang nagaanhi sa ngalan sa Ginoo, usana sa kahitasan. Santos gayud ikaw o Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos,
Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos na ining mga gasa aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Hesukristo nga among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon mikuha siya og paan, mipasalamat kanimo, mipikas ug mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon, dawata kini ninyo nga tanan og kan-a, kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon mikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usab, mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon, dawata kini og panginom kamo nga tanan gikan niini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo sa bag-o ug tunhay nga kasabutan, ang dugo nga iula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tao aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo namatay, si Kristo nabanhaw, si Kristo mabalik ngani. Aron paghandom sa kamatayon ug pagkabanhaw ni Hesukristo, nagahalad kami kanimo Amahan, niining pans kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip, nga ngayan nga moatubang ug moalagad kanimo. Himua nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo, magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinomdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himua nga mahingpit kami diha sa gugma uban ni Francisco ang among Papa, ni Jose ang among Arsobispo ug sa tanang mga pari, mga reliyoso o mga aktibong nag-alagad sa simbahan. Hinomdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay, labi na ang among gihandom karon. Malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy. Dad-a silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluy kaming tanan nga ni nagsimba dinhi ug ang nagsimba diha sa online nga mga misa. Himua kaming angayan nga makaambit kinabuhing tunhay, uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, uban kang San Jose ang iyang putli nga bana, uban sa mga apostoles kang San Pedro Calungsod, San Lorenzo Ruiz, San Vicente Ferrer, ug sa tanang mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila amo ikaw nga daygon ug amo ikaw ang himayaon, pinaagi ni Hesukristo imong anak. Pinaagi kaniya uban kaniya ug diha kaniya gihatag nganha kanimo makagagahom nga Amahan, diha sa kahiusa sa Espiritu Santo ang tanang dungog ug himaya hangtod sa kahangturan. Amen. Maghiusa kita pagsangpit sa tong langit ng Amahan ginamit ang mga pulong ni Hesukristo. Amahan mo, gana ka sa mga langit, pagdaygon ang imong ngalan, muabot ka na mo ang imong gingharian, matuman ang imong pagod, dinis sa iyong tamay kung sa langit. Ang kalano na mo sa matang adlaw, ihatag ka na mo karong adlaw, upasayloa kami sa among mga sala, bago nagapasaylo kami sa mga nakasalakan namo, ug dili mo kami tugyan sa pagsulay, hinuluan mo sa kami sa dapat. Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang dautan,
Hatagi kami sa kalinaw na ining panahuna, aron tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala ug mahilayo sa tanang kasamok, samtang nagapaabot kaming malaumon sa pagbalik ni Hesukristo among manunobos. Kay mo man ang gingharian, ang kahugang ipayan, hangtod sa kahangturan. Ginoong Hesukristo, nag-ingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang among mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan, og sibo sa imong kabubuton hatagi kami sa imong kalinaw ug kahiusa. Ikaw nga buhi ug hari hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay manaa kaninyong tanan. Mana usab kanimo. Ato karong ipaambit ang timaan sa atong panag-inig suunay. Peace be with you. Kordero sa Dios na nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluy kami. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluy kami. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, hatagi kami sa kalinaw. Kini ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, bulahan kitang tanan nga gidapit alang sa iyang santos nga bangkete. Ginoo, di ako angay makalawat kanimo, apan ipamulong mo lamang ug mamaayo ako. Espirituhanong pagkalawat. O Jesus, nagatuo ako nga matuod kang anaa sa labing balaang sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanang butang, ug nagtinguha ako sa pagdawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili man ti ka madawat karon sa paaging sakramental, umari ka sa akong kasing-kasing sa espirituhanon nga paagi. Gihangop ko ikaw ug gihiusa ang akong kinatibuk-ang kaugalingon diha kanimo. Ayaw itugot nga mahimulag ako kanimo. Amen. Ang lawas ni Kristo. Amen. Sa akong pagpanaw ning kalibutan, ang kauban ko kalisod o pagsulay, ang imong kamot nga kanako nagkupot, maoy pasalig sa pagbulig gikan sa langit nun nga amahan. San Jose, kanunay kong kaabag sa mga kabalaka, kahingawa sa lawas o kalag, pagkabot sa mga ginaraw, tanang utang maayo, tanan isandi ko kanimo. San Jose, among amahan sa pagtuo, ang mahilom nga mga tunog mo, pagasundon ko, pagasundon ko. San Jose, among amahan sa pagtuo, ang mahilom nga mga tunog mo, pagasundon ko, pagasundon ko. Magampo kita.
O Ginoo, panalipdi kanunay ang imong banay nga naglipay tungod sa pangilin ni San Jose. Ampingi nga maluluyon ang imong gibusog sa Eucharistia gikan niining altar, ingon man ang imong mga gasa nga sa imong kaluoy imong gihatag pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Usas mga nindot nga gasa nga atong nadawat karon mao ang Diyos nong katagbawan, divine contentment. Mahitabo ra ni kung ato gyung sundon si San Jose diha sa atong pag-ampo, pagkaputli o pagkakabos. Sa prayer, purity, and poverty. So salamat sa mga tao nga relax kaayong namalit na tog slots ang atong halin sa atong San Vicente Ferrer's Daily Abundant Graces or SBF DAG. Sa ako nang gikaingon kaganihan, nahalina na tag 10,309 slots, ana apay 65,691 slots nga available at 500 pesos per slot. Ang ato sang God's Protection, Healing and Joy, GPHJ nga slot para sa atong annual nga piyesta o sa atong Holy Week celebrations. Ana tay halin nga 3,938 ka slots ang nahibilin karon nga available, 41,062 slots pa. Daghan ba ni o jutay? Jutay ra kayo ni oy. Kung ato lang yung puyan ang pagsunod ni San Jose. Jutay ra jud kay ni nga slots. Usara ni kasimana horot na ni. Pero kung di ta matakda ni San Jose, abutan na lang ta anig 5 ka tuig, di gini horot. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manaa sa kaninyo. Ug manalangin kanato ang Dios makagagahom sa tanan. Ang Amahan, ang Anak ug ang Espiritu Santo. Amen. Nahalad na ang misa ato ning padayonon pinaagis pagpalambo sa gugma, kalinaw ug panagdait ni Kristo. Salamat sa Diyos. Mangluhod.